الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Giyango taga sumbang tano sa Jumaat sangka iya mepus nagiti last at Jumaat o mga Hajj 19 aflaitiran si ikumi kasusikan Jumaat apakatalinguma na si itano kapapantagi sa Mina sa giyang gutwa pa ko mata Jumaat ay kasapulo ko Dhul Hajji June 6 na si itano kapapantagi sa Mina nasubman sa pakatalinguma Jumaat kipantag sa June 17 na may akombad sa Manila ataw. Sisid na taw sa Manila. Giyang ko to kesumbiang tanong kagay sa Jumaat na padsaging ko to osen ang ko to isya ko mga imam sa haram. Agiyang kaya pag-usayin tanong ang iman to. Kung maganda ka tanong wallah na pag-usayin tanong nasa kagigatan ron. Kung kaya tanong diya kanon, kung kaya pangutban yan ko Jumaat na ya tanong pag-usayin. May pantag sa giyang ko to akatir wallah wal fajr walayalin ashr sa suratul fajr. Supakwatig wallah si iko kiasbang o fidjar mutakap kupita yan walayalin ashr gusto kagagawi sa pulugawi si iko Dhul Hajj diyan kaya ayat na ayami alin yan si ina layalin asr kagagawi ko paganaya sa pulugo iko Dhul Hajj inipon si iko May 28 giti paganaya si iko Dhul Hajj na tama na yan si iko June 6 agipantag sa ika sapulo so iko Dhul Hajj. Agiyangan na mipantag sa iko bitiara sapulo gawi ko ulan-ulan Dhul Hajj. Sapulo gawi sa giyang kaya ulan-ulan Dhul Hajj. Ayakyaw siya si isa hadith kaya sarawon ang mga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namaya panutulo Abdullah bin Abbas Abu Abi Hurairah radhiyallahu anhu mipantag sa giyang kaya sa pulugawi ko ulan-ulan Dhul Hajj ayakatirun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dapan amakalawan amapi agalabak o di inap kebubean wallah agalabak si isagyang kaya sagad kuragun mana di Hulyar 2025 ibarat yan
arwar sagiang kaya 10 gawi paganay si ikaw Dhul Hajj. Poon si ikaw paganay o Dhul Hajji nataman si ikaw ika-10. Nagina ni pinaka mapya agub kebubayaan o Allah subhanahu wa ta'ala sa mga amalon. Adun aminisyon si ikaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sige na ya Rasulullah. Apya penso diin jihad sa lalangku Allah. Amin jihad sa suaswat yang ku Allah na mas taralbipan. Agyangan amal ko sa pulugaw isa agyang kaya Dhul Hajj. Poon si ko May 28, 29, 30, 31, June 1, taman si isagyang ko takagya kamo to na June 6. Agyuti sa pulugaw isagyang kaya Dhul Hajj. Aya inis bago Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tingin na uway. Uway tingin, apya sa jihad. Min jihad sa suaswat yan si ikwallah. Inun tabu, auto. Ad nabiyalin yan na exception. Inun tabu iso min jihad sa nalang ko Allah. Alangon o tamukyan na inawidan yan. Sarta o ginawan yan na miyunot. Namiyakin jihad sa nalang ko Allah adin amyak ang belingan asyay. Kami sahij kanyan na miyo sarap siya tamukyan na inun taburu wa tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay maanan yan na inun tabu siya tao amin jihad. Sa nalang ko Allah pinggas to niya sa tamukyan gusto ginawan yan. Nadid na kang belingan. Ay maanan yan miyo sahij sa nalang ko Allah gumiya usal sa tamukyan. Ini si Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Tiga na dedempen kabasaw Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Dedempen ang makalawan sa mapya galabak agup kebubian wallah subhanahu wa ta'ala atan tu amal ibalas arwar si ko amal ko 10 gawi ko paganay si ko Dhul Hajji. Apya penatigan sutaw amin jihad sa lalangku Allah asu-asu at yan si ikwallah subhanahu wa ta'ala. Inun tabu usul jihad. Aping gusto niyan sa tamukyan. Ping gusto niyan sa ginawa niyan. Na oryan niyan na min jihad sa didin makambalingan. Miya syahidun gumiyusar sa tamukyan. Diyan kaya sa pulugawi ami aloy si iya malaiyarga, malaikipantag adi sulangon ugaw iya sigad siya dunia, konsuldo sa ragun. Ay manan yan na iman to ragun at 1446. Si isa Arabic sa Hijra calendar. Si isa English na 2025. Nagiyay pinaka-kibubian ng Allah, pinaka-amal amapya, pinaka-mapanad sa timbangan, agyang kaya paganay asa pulugawi ko Dhul Hajji. If apya panatigan so ulan-ulan a Ramadan. Apya panatigan so ulan-ulan a Ramadan ko kadundo si iku Ramadan. Inun tabu at tigian so kagagawi. Si iku sa pulugawi Ramadan. Ino to. Nagyang kaya kapugusya sang kaya ayat na ayapitero wallah na wal fajri wa layalin ashr. Sipakwati wallah si ikwakto fijr wa layalin ashr gusto 10 gawi. 10 kagagawi. Sagyang kaya layla Dhul Hajj. Nakati amin buat managyang kaya isa hadis
10 gawi ito kadundo, kuno ba kagagawi? Okay, naya ka ba sa mga sahabat, agus sa mga mufassirin, mga pananafsir, nagyang kutwa mialiru awalayalin asr, na igirat-tigiran na adna masa aso amal ko kagagawi, o di na amal ko kadundo na ikap ko sa butiron, kung kapagamal ka ko kadundo na ipagusan ka abasa na kagagawi. Na hindi ka usara sa utabasa kagagawi, na siya bututo amal ko kadundo. Ibarat yan. Gumiro ta mamuasa ta may kagagawi iyo. Sa nga suldo patagawi na mamuasa taon. Ay mana niyan nasi ko kagagawi na pitero ka ko pedega. Kung kano, sure ka no kapumuasa ka no na understood ito amal ko kadundo. Tigil ka no ko kadundo. Lagi dito ibarat yan. Nalagi ng ayat inusar siya tinawalayalin asr. So 10 kagagawi isi ko paganay kadul haji. Na tumatanaanan amalanan ko kadundo, kuno ba si ko amal ko kagagawi. Kakati aging kay hadis pagusyentan, pagaluintan mga piyakatanaon, aging kaya tigyan na pagani agawi ko dul hajj ko kadundo. Na deden alagi diyan amapya amal sumapagalun adisus saragun aseged ka ko dunia. Ay mana niyan na so saragun aseged ka ko dunia apya panatigin man iso kadundo si ko Ramadan inun tabu so kagagawi ko 10 gawi ko akhir Ramadan. Kau tu biar kasingge. Ino tu atigin lagi sa 10 gawi ko akhir Ramadan. Abituin tano sa etkominandar na adna salungan ruach bituin sa Laylatul Qadr. Asumap pagamalun taon na tumadi su amal ko sang gibuulanulan. Aging ko to sang gibuulanulan na ayating giyan na 80 agupat ragun agupat ulan asimba si ikwallahu ta'ala. Na anto na ipagamal tano sa aging ko to kadundo iman to kadundo sa aging kaiyadul hajj. Iman to nakapapantagan ikapat ko dul haji. Ay mana niyan na May 31. May 31 iman to. Alungan na Sabto. Ikapat ko dul haji. Na ay pagamal si isaging kaya 10 gawi ko dul haji. Na paganayron nakapamuasa. Bata bulabaw sumatatago siya nga do. Agi so di mulayalag, lagi tino sisi. Napaganero na ditado di mulayalag, kasimbak wallah. Ikadua na sulumalag na apiapan paliw kata pumusaan yan. Na igira, na udinyan kuga. Nabigyan waga masaruksa, makabugas ka niya sang utwa. Kapumusan niya sa paliw kat igira di mulayalag. Na nasugi pagisi ano no diyaman to, nas kami, baka kami pumuasa. Na ayas mbaga karano diyamak na pwede mo kano sa bagar. Kapakaranid ng kaya patigaw ya kasungtano sa kwan. Kasungtano sa? Tanong ito kasungtano sa mina. Patigawid na pa nga kasungtano sa mina bituan tano sa yawmut tarwiyah. Kipantaganan kwalungan arbaa. Kipantaganan si ikwalungan na arbaa, kagya ka mo ito na June 4. June 4 na ikawalo si iko Dhul Hajj. Mugayswallah. So kapag amal ko kapamwasa sa giyang kaya pagana sa pulugawi o Dhul Hajj. Nagyan na ni paganay amal sangga sa pulugawi iya tigtanong. Ikadua naging ko tabituan sa takbir, tahmid, tahlil. Naging kabituan sa tahmid, takbir, tahmid, tahlil. Nagiso pagaling tanong kalimatu tamjid. Katero apudi-pudi si ikwallah.
Takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tahmid, Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Tahlil, Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Kalimatu tayyibah, La ilaha illallah, La ilaha illallah. Napakabsumba-sumba tangaw to. Na subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Giyan kaya zikr na ayakyalo ya siya ang mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ayako na betadu Abi Hurairah radhiyallahu anhu askan yan su Abdurrahman bin Sakhar. Abu su Abdullah bin Umar. Naigira panganay si iko sapulugaw iko Dhul Hajj. Napsung siran sa padian. Pupumadian siran. Naptasbik siran sa matanog. Kenapa sikreto? Tahmid siran sa matanog. Tahlil siran sa matanog. Tahmid siran sa matanog. Sud siran sa padian. Nadiran terunso. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Na umani makan gunsi ko mga sobat sa gingko tamasa. Adi manasbih sukagya kamauto na Abdullah bin Umar, Abu Abi Hurairah. Abtakbir siran, nagubtahmid siran, nagito, makatasbik mambuso kagya kamauto na kwan. Ipupunagadiran sa matanog. Ginan, agyan ka sa pulugaw isi ko Dhul Hajj na sunnat ko no Rasulullah so kapakatanog ako tasbik, tahmid, tahlil, kalimatut tayyibah. Inuntabo sa mga bai. Ay maana niyan na sa mga bai, nalalayon din nagyan ko takabupugan siya si ko, lagamiran. Ugig na sa mga dato, naaya ko na malaw ni balas, napapakatanog nila nagyan ko tuwa ako niran. Tasbikiran. Poon ko May 28 na taman si iko June 6 na ayat talalbi na so tahmid, tahlil, takbir na matanog. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Api ang didadarpa. Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Inuntabuso. Lagi do mga darpa najis, adiga pakabon pakatanugaso, mga pudi-pudig wala, lagi do toilet. O di na supod siya na marsigadar pa. Na kailangan ito. Ikaduto amal sa giyang kaya sa pulugaw iko Dhul Hajj. Agi mo tabituit na sa takbir, tahmid, tahlil. Na ikatlo amal nun naging kutwa, bituin na sa agi kamoto na Hajj wal Umrah. Al-Hajj wal Umrah. Naging kay al-Hajj wal-Umrah na sumultano ang mga haji apo sa Pilipinas na ay inisultano na tamatto. Ay mga niyan na miya kaumatano siya miya gumratan wadaan. Na oriano kaya pagumratan nakagya ka mo ito na punayon tano so kapag haram tano puruman akasuldo kapag hajj tano. Naigira na adnap kailangan sa buba. Adi mamagikirang puruman na pagumurakon. Pagumurakon, paman nalagi doon mas satisfied ko pagumuran yan ko paganay, pagumurap man puruman. Sumusyatan makapagumura siya man puruman. At na ini siya na kanino ka naman ng pagumura, tingnan si ina. Pagumura ko puruman. Naisa ko si sa dunia, si Jamil Yahya, ko si Faisal Abdullah. Napiakarayagak kirano to, tiyak nagkapakaya, so diya maakan. Amya ka umasi, amine haji, amine sulyan na tamatto. Maya kapag umala kami, nakaibu piniyo namin na so ihram hajj.
Nagpa kaya sumungami sa tani ipagumrami. Na inis bugla ka na matadwa ka tawa ulama. Nasulala ka wa hajj at tamattu na isaysad. Na upama ka sisya ka pa sa Makkah. Amine may gumra ka. At tamattu na puniyon ka sa hajj. Nagkubian ka so ina ka, swama ka, so pamilya ka na ipagumra ka. Naliw ka sa mamlaka. Liw ka tingin sa Saudi. Sunga sa Egypt. Pagda ka sa Palina, sunga sa Egypt. Na sold ka pang puruman, na sold ka na siyama ka. O di na si ina ka. Kaya tingin ba sisya ka din siyang kagya ka mo ito na Makkah. Na di ka sa mga magaling na pipigyan ka itugos ka si kawan. Ina akaw din na itugos ka siyama ka. Gito isa. Agya sabot ako sang ko to agya pakarayagaran. Ko explanation na rakan mi pantag sa giyang kaya kamo to nakwang. Umrah. Na ikatlo na naamal sa giyang kaya sa pulugawi ko dul hajj. Abituan tano sa umrah wal hajj. Na aya ikapat amalon naging ko tatig tano udhiya kapanumbali. Naging na kapanumbali na siyanan ko Korean o siyanan ko last